Hello mga kabini-bini! Halika samahan mo akong makinig ng Bisaya story na ang title, Ang Baki nga Dili Kabalo Mukukak. Gibati og kamingaw si Dudo samtang nag-inusarang nag-ambak-ambak sa basakan. Mangita kog laing kadula, ingon niya sa iyang kaugalingon. Niadto siya padulong sa limaw. Mga baki, magdula ta. Kukuk, kukuk! Haha, dili kabalo mukukak. Tubag sa mga baki. Nagpadayon ra sila langoy-langoy sa tin-aw nga tubig. Niadto si Dudo padulong sa kakahuyan. Mga baki, magdula ta. Kukuk, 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 kukuk. Ha, di ka ba lumukukak? Tubag sa mga baki. Nagpadayon ra sila taguanay sa mga tag-as nga kahoy. Niadto si Dudo padulong sa suba. Mga baki, magdula ta. Kukuk, kukuk, kukuk. Ha, di ka ba lumukukak? Tubag sa mga baki. Nagpadayon ra sila latay-latay sa mga dagkong troso. Nagpadaplin usa si Dudo sa kasagbutan. Kukuk, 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 kukuk. Nagbansay-bansay siya aron makalitok sa tingog sa ubang mga baki. Taod-taod, giduol siya ni Nisyo usa ka lukton. Para asa na imong pagpaningkamot? Walay baki nga makigdula nako kay lahi akong tingog, tubag ni Dudo. Apan, kung makalitok na ko og kukuk, kukak. Hala, makalitok na ko. Kukak, kukak, kukak. Malipayong niyang singgit. Maayo kay nakalitok na ka. Apan ayaw kalimti nga ang tinuod nga higala, dawaton ka bisan pa sa imong kalahian. Di na ko kinahanglan ang imong leksyon karon. Sultian na lang ko kung naa ba kay nakita nga mga baki diring dapita. Naa didto sa danaw. Ang mga baki didto kay sige, adto na ko. Kukak, kukak, kukak. Wa nagipahuman ni Dudo si Nisyo og sulti. Nisutoy siya padulong sa danaw og didto na ila-ila niya si Luloy og Barting. Nagdula sila sa lapok, nangaon og lamok og nagsakay-sakay sa mga naglutaw nga dahon sa danaw. Malipayon kaayo si Dudo. Sa unang higayon, aduna siya'y mga higala. Pataasay tag-ambak. Kukak, kukak. Hagit ni Dudo, samtang nagpahulay sila sa ilalom sa kahoy. Lingaw na, tubag ni Luloy. Barting, ikaw una ambak gikan diri nga ugat. Kukak, kukak. Nakaambak og usa kadupa si Barting. Nisunod si Luloy nga nakalapas og gamay sa naabot ni Barting. Torno na ni Dudo. Nitutok siya pag-ayo sa bato nga gusto niya maabot. Dayon, niambak siya. Nakurat silang tulo sa kataas sa ambak ni Dudo. Yay! Daog ko! Kukuk, kukuk, kukuk! Syagit ni Dudo. Paglingi niya kay Luloy og Barting, dito niya naamguhan nga kukuk ang iyang nalitok. Sa iyang kaulaw, nipaspas siya og ambak palayo sa iyang mga kadula og nitago sa kasagbutan. Nakita niya balik si Nisyo didto. Gihilak niya og kusog ang iyang gibating kapakyas sa lukton. Nganong dili ako mahimo nga mahisama kanila. Kay ikaw, sila. Ang kinahanglan nimo kay makakita kag higala og mga makasabot ana. Apan, swerte ka. Gipalingi ni Nisyo si Dudo sa likod. Nakita ni Dudo si Luloy og Barting nga padulong sa iyang gitaguan. Ganina, wa pa ka ni adto sa danaw, sultian unta tika nga, ang mga baki nga imong maila-ila didto, kasabot sa imong kahimtang. Sulti ni Nisyo. Lakaw na, sugata sila sasama sa pagdawat nimo sa imong kaugalingon. Nagpasalamat si Dudo kay Nisyo og gitawag niya ang duha ka baki. Barting, Luloy, ngano, nikalit man ka biya sa dula. Abi na mo, di na ka namong makit-an. Kukak, kukak, sulti ni Barting. Giun sa man to nimo pag-ambak ganina. Labing taasa. Tudlo imi, kukak, kukak. Hangyo ni Luloy. Pwede kaayo. Kukuk, kukuk, kukuk. Walay pag-aron ingong tubag ni Dudo. Daghang salamat mga kabini-bini sa pagpaminaw og story nga ang baki nga dili kabalo mukukak.